lang hilin eh. Good afternoon, madung udto na di ay. Hindi ka na lagi ko dito skuan. Mga salamat di ay gahapon sa kabisi. Sa mga litsul nga kalabira. Ito, mga salamat Lord, mga salamat sa krasya di ay. Diyan ako sa Kailin. Sa mamulitong lahag kaan sa sumo sa mga karne, sumo sa mga patay daghan. May nabayang tilaob na duha ka buok 30. So ay kong palit kay halagdabong man may unod. Pantan yung tilaob. Unicorn. Na ba ko koy house mo lang daghan karon di nga daw September 23 manang birthday pod ni Ama Alits pa birthday ali narakos kortes di sa kumaka nagino dugma pa pohon muli mga buwan sa September daghan ka 26 la si Ariana. Ang ganda ng tilaob. A few moments later. Hi, good morning. Madung adlaw sa tanan, madung gabi. Tibok kalibutan, basta mo dapit sa kalibutan. Happy Sunday sa tanan. Diara dekos bye karon. Balik na po ko sang serbisyo dari, sang nata din taon, mura ni awa malagi nagpunta sa kasimana, naghanan na po kadong gunahon. Ang bulanghoy, bukbuko na, hagaban, gunahon. Saan kaninahon na ni ron nga. Naglibog kayo sa gunahon, na gunahon, na bukbukon, napihang buwak, nangamatay na. Kasimana, wak kayo ng tubig, garang kaluoy. Taon, wak kayo ng tubig sa kasimana, gahang lanam dari, lahi madali sa alisya kay wak may uwan, tinga mo ito sa Nisidro, ito Cortis, kay kasagban kadug uwan. Uwan man kada palis, dari wak man. Manang magsugod na pagkuron sa ahang serbisyo. Sa di ay, kung di ay. Sa gabi na magandam ko o magsuman ko kamuti kay maglidgid ko kamuti kay ka mga suki sa kasimana way musuroy ni karabuntag way painit kay wa malay ko diha magsuman na po ko kamuti o magturon saging para skilahan ano malagyan niyatang kuan wala man yatang serbisyo og natas bay magitag ginagmay makasapi ginagmay bahalag ginagmay basta kanunay bitaw naman jud ni ja kay pamtelain na po ko kay na hagba na nga matay in taon kaluoy kay di mo ko di mawanan o bisan pag naiuwan di nga po ni mawanan kay sa balisbisan ang kanila mga gwanta jud ni guay bubo kani isa namatay kanang pransing ka barang hinatag sakit sa daghan namatay hang sa tanom kari hapit na po din mani karon haning serbisyuhon ron haning pamubuan ang banda labog na pod ang mga sibuyas na nga nagitigong na yung taon tungkol sa way gabantay ha
Naglabon gunahon. Saan naman na kuan di ay para maka kuan ko. Sang hapon mo landong magini ko guna dana. Pati ang bulanghoy na napahak na bulanghoy hapit na mahurot pero lang din nakapuro na bilin salin lang nas beres. Hoy beres salin na nagbulanghoy kinawa na. Kaninang nagstubangan, kaning laig liwat, laig klaseng bulanghoy, maraman ni mabili, hindi sinahilabtan kay asan yung padakroon. Basin diyang palisog landong-landong, kaning lampornasan, nakabidyo ko sa ugway, magtugtog. Kaya mo naman sudni. Mo naman sudni, Servicios Bukid, Paganis Bukid. Mo na ang kamingawan to ganidan hisang mga tanong mawa ko pila ka adlaw. Mawa ko pila ka adlaw mura kog nawas kalibutan. Ano to? Tay paka to ah. Jag kundol daga nagbunga ah. Hani man na. Pani mga tanong og kanang mawa ko pila ka adlaw. Di pwede ko ganira po ko maglupgup kay wapag ko'y extra nga income magawantong malayas o pila kasi mana maglayas kaya namin ang grasya gihapon ng maglayas-layas na po'y magrasyahan man gihapon kay pasagis Ginoo ang gapoy grasya mo abot ng kinabuhi dagang salamat di ay sa grasya nang nagapag-apaw kay bawa na magkin sa mood laman na yung lang dagang salamat ka adyo amping nagpantag nagapaw-apaw kaunay agin yung grasya sa matagadlaw sa yung kabuutan. Salamat po dako. Salamat po ko sa Ginoo. Paupo ko pasagdi. Siguro daghang salamat ka adus, daghang grasya. Di naman mo hingan dagin sa mo. Salamat po dako. Wanang yan po kusbay. Karon dada po puti. Sabi ko mulupad ko, kaso ko kalupad, mao na. Tao. Majugaling nung adlaw pagabot na ho kay way kuan, way nagpatugtog nakalugar ko sa typod wa mo magritis. Kay papud mo gawas. Sa kung nga kapulit duzanan. Saka to diay ning kuan sa adlaw na tawhan, ning great ug sa adlaw namang upaw, daghang salamat kadto. Daghang salamat sa nga tanan sa mga great ug sa mga pagampo ug sa mga pahimangno alang namo. Daghang salamat. Bisan man tod na inungutana na dining PM asa kuno ag hanghanda sa pag-birthday hazo mo tuganan sang birthday kalos Ginoo nga po ni hatag og cake sa di po koy kagaling ng kwarta gamay han na bang gipalit og sa kalitson manok para ang mga apo dito sawhan nila pero madinas mo matingas ang mga apos kotes kay di na sila magpa-kamera kanang tulo ka po kanang nga po panganay grade 10 na sa grade 8 nang ikaduha grade 6 nang kamanghuran si Kia may nalahi ng Mas Diaz Garcia dito na sila magkamera kaya na kamera sa lamisa at naman sa pagdaham dito sila mangaon manoon matumana og magkamera po ko sa lamisa kaya di din matapok sila kaya di mga tubang sa kamera walang din na sila pagsun mo piila ang katong ng tana nga mariti siguro tong dako dito kong giingnan nga marangilin asa mag-imong handa sa imong birthday o kuno ko ba kuno ko handa bisan na lamang kuno pansit ko Ginoo na importante ng magingana kay katong time mapod dito diha ko trabaho dito ko tumuli sa ang bahay sang anak uli na lamang ko kay angin naging nanganak ko nga ag cake katong litson manok sawa lagi nila sang mga apo pahin nga dagay po ito na pero daan ako nanagkot na ko hanggang focus Ginoo pasalamat kalampasan na nabizaan na 55 56 na po po pasalamat talaga ko sa daw makagahom mga na importante sa adlaw na tawhan pasalamat ta pero ang mga malitis dyan nagatang harap ko nugang handa sa kuno'y handa panauso ng handa ng panahon na labi ng crisis na
Da, katong may nagmadto pa kuno sa pulana kay di pa kuno ikuan sa dilam na sa pulana, sa dilam na sila ug kinsa ilang mga ngana-ngana. Ang importante na nga nagpasalamat ko sa Ginoo. Nakalampas ko sa mga problema ni ngagi, labi na tong pagkasakit. Ug tangin na ang pus Ginoo nga malampasan na sunod na pong tuig puhon og babtan kung say mahimo. Pasensya na din mo ko itong giyatang diya. Kaya banding mga marites magatang na dahil si Handa's birthday. Minuho ko. Salamat laman ni mo sa iyong pag-PM mo pangutan ng harag ang handa. Para na rin mo ko kinahanan pa maghanda-handa pa kay tiguang na aghanggit. Importante nga dahil ning hatag ng cake. Siyempre maraman na celebrate nga na cake. Nakapanihapon og sakto ang mga apo. Tulog ka apo. Nalipay na ko. Lipay na ko nga nanay nga to makatapok ang mga po. Muna mabitaw nga sayang mawako dinis puti. Siyempre mga to sa mga apo. Kay mura man ang kalipay ng mga apo magkatapok. Ano nga. Sinsan na mas mga marites. Huwag kakita ko sa handa. Wow. Kasi pagdahil ako sa bahay, huwag yapong ko handa ako sa bahay, mura man gihapon. Salamat naman sa mga katong great nga saktong huna sakto ang message nga na di kay great pero nang itag-asa ko ng kaon dahil ba ko nung taba ko asa ko naghanda pasensya na laman din hinuray na sayod muna karon sugod na po ko naglibog ko siyang unahan kung ganasang mga tanong magkalabong-labong bitaw kanang di bukbukan kanin kay init pa man ron ari sa lamang ko magkusi sa kong dahon kay magligid lagi kong kamuti insang gabi para mamiso bitaw kusbay nadyo ko'y ginagmayang income nagano nama po ko'y tinda-tinda ginagmay bitay-bitay na ko bitay-bitay ginagmay mo ni asin suka, bitsin, sabon, shampoo, noodles, kape mo ba niyang kalipay dani na mga anak ko mamisugag may musaka and so kanang sa pwedeng magluluto kog suman dinumugan din kamote sumang bulanghoy isa pud na makatigom-tigom ko ginagmay para na mas mga maintenance di kay yun nga magtigom kuno ko kay para sa kuan para sa handa pag birthday oy number 1 na ako'y gisunod nga utang nga kabinet mo niyang problema man ang mangita kung mamiso kay na ako'y gisunodan ning kabinet mo ning kabineta na pero sa kumutang na linangit kung laherlin kay mo dyan na makagipit-gipit ko ug ako'y kabayad makamessage ko nila pero mo dyan yung importante nga na ako'y kuan kay di man takabutang o di mangutang na nga maghingirot sa guli makalakaw mga lang pila kasimana sa kasimana o pila ka adlaw muli dyan ko danis bahay ano mo ko din makakita o ginagmayang mamiso madlaw kay huwag na ako'y saging taog makapalit ko saging makadinumugan ko makaistak ko saging mo nang sagunsun ko tuloy-tuloy kong luto o di ko makapalit og saging arito ko sarina magbutsi-butsi kita gyapon ginagmay mo lagi na ginagmay mamiso kay namali ko isunod ug kanihang bay bahala nihang bay ngani na ni wa bitaw pa ko yung nagahigdas tawid at least importante nga baskog lawas importante nga maka extra ko wala ko yung mga ginagmay maintenance mapalit para rin masakit yun lagi na maintenance mao na nga muli dyan ko dani manigulihan dani hala kipot-kipot salamat karon ka na po kahoy mangahoy maguna magandam sa paratinda mura lang serbisyo danis bahay tagaban may nga gayahay kuno ko kay suri-suri ra kuno ko kwarta aw kanang nga madato na kuno na series lisod pod muto kung maglupad ko hindi ko magsakay nga
Pinarba pa din tao ng series nga rin ko sa bukid magagian. Di mo pwede nga to speakas agi zid mahal man na rin ko sa anong po lagi mamiliti naman ko 105. Moro pa ni ka ipagutbut sa uban may kuan na magwining ingon nga madato ako nung series ko nung balik-balik pero wa pa sila masayo dugan sa yung gilakaw-lakaw. Ug magasud pa ko padung ko kuan dalis baygi kan mamilitig 50. Datos series 105 di 155 na nigut dito sa ngabutan kay di naman ko magsakay kay doon naman mo nang mabalikan na ho bali gani ko sa bayad ato ang alakwan na tos Curtis 300 ra balikan kay 150 nigtugbong na 155 yung 310 dasay kay pag-ipunan man dyan yung pamasahe kay naman dyan kay tunong. Lisod pag mula ka ram kagaway tunong. Munang kamu mga marites doon mo panghilabot at doon mo pagbuhat kung sayang plano sang kinabuhi. Di kay puro lang panghimantay. Makatangatang kag asagahang pagkaasang birthday magbuhat ka. Magkasa ko ako birthday magibot ang ng tao. Kaya buko ginsa ka. Isa ka manuwa sa ka bahala ka ginuri masayod ni mo. Pag birthday dan he, huwag makantahi. Karon kantahi ko la. Birthday na Eileen. Kanta. Baka din na katupangad ko. Wow. Ina-birthday Nalipaan na ka? Ha? Kasi malagingo. Ayan na. Anong kuno nay? Sa? Kaya naghingo ta nang ato bang mistibi ko ba ato bang panggi nga nang aliana Kuya, yan na mo rin kag dentist nila. Diyan sa mani mo. Di bilang diho ka tatarod wa. Trinay. Diyo lagi. Kuya patanaman. Happy birthday. Kantahin sa ako pag birthday ako diha. Happy birthday na Eileen. Happy na Eileen. Salamat ka na. Na Eileen. Happy birthday na Eileen. Happy birthday na Eileen. Dito, great yan mo ko diha. Ngawa di ka rin pag nasa labi mo kanina. ida di mo lin 56 Hindi size na. size 956 ang itayan Ah, lumiro dahil siwa mo si manggawas ang manumulong ni pangtayaan ng birthday May, pangagnabi. Bigaw sa way. Pwede mong gibati na lang maging mama. Nalipay ka ba? nalipay arte-arte po kasama na ako mali ang lakos na lang Magkatiyan, lagyan sa katiyan kay nanakitid ka ito noon. Di namin magsakripisyo. Matagguha. arte lagi kay Pinanay mong mama. ang mag-arte no pa maginakila Hindi na pumula ka na yung mama. Maproblema na problema mo. Kasi maghatag. Doon na ba ang kulroy? Puli-puli na po sa baklay. Magbaon na po kasalahan. Di ka. Kita mo mawago. matahat na des lumil si Terry maghatod na sila Das Banes. oh des ko an pag nga Sige, lagi ka ng happy sa mag-ibang birthday. Yung sa manus kila ka ugma. Corn na ta. Sarila, soy! Ana, osbon dengan salamat ng tanan. Kita-kita na pata sunod lakang. Sunod mugna. Dan sa trabaho ron bitaw. Amping kanunay. Bye-bye. God bless all.